sa checkpoint, basahong ginagmaayo. What is very, very clear, ako lang yun. Klaro yung sa uban niya nagtanaw, kanang vehicle pass does not give you, wa na maghatag ni mo o kanang free access na pwede na ka mo diretso kay nakay vehicle pass. Kinahanglan, nalakip kas mga exemptions. Busa, kung doktor ka, sakay ka sa sakyanan nga dunay vehicle pass, pangayuan gihapon ka og ID. Pero kung wa ka malakip anak tanan diha nga nakalista, kinta gusto lang ka mo bisita sa Cebu City kay gimingaw na ka, gusto ka mo tanaw sa may bagong tananawon. Ha? Kapitol. O niya, wa man ka ma-appeal. Man ka essential. Di man ka frontliner. Di man ka utility nga nagtrabaho sa para sa atong kuryente o para sa tubig. Or kaha energy related. Dili man po ka public official. Dili po din. Di saan pag nakay vehicle pass? Kanang usbon ko, kanang vehicle pass, alang lang na nga ang imong sakyanan nga gi-issue nimo para nimo sa imong local government unit, aron ka na magamit-gamit sa probinsya. Gives you access. It's supposed to be gali. Nga naman, stay at home naman good. Di na ang kamo magsuri-suri, pero kung kinahanglan din mo nga na doon ay usan ninyo kinahanglan mo padagan sa inyong sakyanan kay para magpalit o mga kinahanglan sa balay, kinahanglan kas vehicle pass. Kauban sa imong quarantine pass within the local government unit. But we're talking here of the borders. Borders na ni border control. Busa, between Cebu City, kung Agdutag Norte, Mandawi, mo ni akong inspeksyon ron. Ang pwede ram mo cross gikan Cebu City, padung sa Mandawi, katurang na nakalista. Yan ang atong gihatag. Ha? Tungi ikaw nagmaayo. Ang heading diha, ID ray pangayoon. Dili kinahanglan quarantine pass, dili kinahanglan vehicle pass. ID. So, Maura, I hope that will be understood. Sabot na lang po ta usahay kay mapipagsugod. Anyway, I'm planning to make surprise visits. Ang hasta ka mo ma-surprise, di mo ka kuyod. A further memorandum regarding the kuan, ang cargo transport bus. Kay wala na ma-appeal sa executive order. Supposed to be gurunta, DTI ang mo issue. Ana, according to the IATF resolution. Pero, for certain goods, rapod. Unya, other and supplies. Other supplies food, para sa mga vegetables and all, DA food. Libog na kaayo, kay dugay kaayo na nga, mo apply pa diri. Mo itong nadesidihan na to, pahimu sa tao, cargo transport pass. For all cargo. Para unimpeded, dili makontrolar o dili madugay ang atong gikinahanglan nga supplies. So, mo issue ta ana nga memorandum, we will remind all local government units to issue. Ang mayor na anay mo issue para sa ilang mga accredited nga cargo holders. So that's the cargo transport pass. And ato lang na usa karon, medyo general ang atong exemptions for certain services, but I intend na magkahugot o magkahugot po gina. If we talk about MCWD, I will ask MCWD to specifically identify kinsa ray pwede bulusot. Sa karon ato lang ang general. If we talk about BECO, I will ask BECO kung kinsa ray pwede bulusot. They will just have to give us the names. We will get stricter and stricter and stricter. Sama sa atong gihimo sa una, magsugod ta og general and broad strokes, but hinay-hinay sa pag-refine, pag-enhance, hugtan og samot. While we are trying our very best to control and contain this virus. So far, we've noticed na ang
that Gwendolyn Garcia? Well, we also needed to put some lead time. So that motong, if you notice, ni-announce ko daan, Friday pa, na mag-restrict na ta sa borders para makapangandam ang tanan. And it's always clearer nga magsugod ka o 12:01 para klaro sa tanan. Kanang muingon bitaw pag, oh, kanang Lunes ta magsugod, maglibog ang mga tao. Isang orasa magsugod, kanang alas 6 buntag, alas 10. So, kumusturya ta o Lunes, 12:01 man na. And I'm seeing, yes, say, dili sad ka ayong ma-pressured. Primero pa gud ni, so, dili magkabuang ang atong mga kapulisan. And we would like to thank the Air Force, ha, nagpadagi di ay sila. Sa tanan ng mga, sa tanan, no? Naamo, karon sa tanan na mga checkpoints sa Mandawi. Salamat.